Masakit dani dari? Dani? Kuto-kuto? Abay makapoy mo ulcer. Good morning guys. Nanguha ko sa judari dia. Hilba og halibun. Nakuha ko daring hilba og halibun guys kay hambutangan og ininit tubig. Ang ipainom ni Papa Gabriel. Ang ipainom ni Papa Gabriel kay ning sakit agi sa hangtijan ning sakit isang tijan. Ning batok dari sa balingkawang. Lagi no ko. Balik na pud dingan adto isang ipamati das nangagi. Kay ang butang ag ininit arong kuan. Ang pamati. Sakitan man sa isang balingkawang guys. Madek mo naman po tadan ni Jawi. May pamati pa. Kaya ka dyan mong kuan? Pamati ni mo tijan o balingkawang? Batok na si mong likuan? Ay, ginukuin. Ang sa naman taon ni pastilan. Pag-inom na to ang butangan itong ininit. Sa kanang ba? Na. Kung di pa na mawarong adlaw at ang agtutasintiron. Nanatilan. Naghanag banjos. Ang likod. Ano ka na isang balingkawang guys. Masih balik-balik og sakit. Hindi dyan. Pusoon mo? Oo. Saan ka ni? Pastilan ginawa ko. Sakit pa kazo? Ako. Kuhaan mo ka na yung kidney. Kasi inom og Rexidol. Kasi yung pasag ina mag Rexidol guys kaya isang magsig yung pagsakit. Pastilan yung ano ka sa drone? Ang gani away sa since Papa Gabriel guys hindi man kaya isang lawas bisid bang di gani sa katulid mo lakaw paita o may matiin toto sinter pa ato ta sinter pa check up karon. Ilan na gani lamok, nilamok. Sunod ako moy. Sunod ko. Kitang tijan. Ang tag mawa na karon makakuan ka. Dua ma. Sige yung pagkaginam ko Rexidol. Sige yung basag ina mo Rexidol guys. Sige yung paglabad isang adlik. Pagkasin na mo macit makuan. Pana mo pa-check up isang sige na pagsakit. Ay ginaw ko. Ampo sa ginuupang ko. Paladyoin taon. Hadlak na yung pamatiin guys. Manis Gabriel kay magwa din na isay adlaw nga di mag-inam og Rexidol. Kaya binaingaron nga grabe inita isang magsisakit. Hadlak ko simbak mo sa mabalik isang sakit kaya ko. Okay to ni. Pila imong edad to? 7 ka tuig. Sa may mga ibati dadto. Sa mga ibati dadtong kuana tay ma? So, Dikan sila guys, magsakit isang sagun so mangunisi sakit isang da panis niagi mga buwan. So onas kuan grade 1 kada to. Oh, grade 1, grade 1. Okay. Intir. Atau ta sintir. Belapal. Enggak, mga alas 8. Alas 8 man mag-abrig sinter.
Nasa may sakit ay mong tijan og kuan balingkawang. Ginoo ko nun sa limtaon sa Gabriel. Kalit naman siya guys. Di man ingana sa unang mo sakit na siya. Under na yung kuwan. Di man ingana. Ito taro center pa. Ang tataad. Mga pagkaan na. Matazi papa bi. Matazi papa. Banisas papa ha. Kamagkuhan kuwan ha. May lunin mo ha. Pare sa nang ano. Ha? Ayaw, anto na tas doon Emilio. Tagi pa, check up kay ano mo kung sakit tagi isang kilid. Sa pa kilid upuson. Ginoo ko Lord. Sakit mo ka jo isang kilid upuson guys, sa ano naman ni to tatunon na atos kuan. Doon Emilio tatunong na ron kay may doktor dara sa mga center guys. Natangtang kuan, balabal. Day anira ka day ha. Anira ka kay atos mamas. Dadanas papas doktor. Inay gipamati. Kaban ko. Di pwede. Pag-ilis lang. Ilis ko, ban ka nila. Di pwede kayo matumis ospital. Na? Nayayay si papa. Na? Ban ko. Ma, ban ko, ma. Opo. May pa-check up kay sakit kuno ka isang kuan. Kilid. Puson o kilid. Basta lang yun ko. Mas kilid. Das mong kuan, puson. Hindi ko patulid. Ano sa ka na. Alia, anira ka day ha. Anira mo kuya ha. Ayaw ato kalsada ha. Dili raman mi papa ha. Atang sa mi daring motor guys kay mo pa-check up mi pag-Abril. Ano ko. Ano ko na apa? Anira ka day ha. Wala lipod. Kita sa kilid guys. Ay, Diyos ko Lord. Tang may motor. Tagsarap yung motor dahil mo agi. Uy, di man magsilbig mo baklay. Isa kaya sakit man kung kadyo. Ay, ba di kain? Para ba di mo kain? Ginawa man mo kain kaya sakit kung kadyo isang kuan. Kaya sakay. Kita tusong dari kan eh. Ito na may guys. Dahil na Miss Mabini guys. Dahil last doktor sa lang niya. Na silang pharmacy. So, ito ang mapadatog ilahang check upanan. Oh, try ko dari said guys. Ito na sa pag-Abril ito nag-una. Paabot pa mi guys. Kaya daghan pa i-check up. Mazulimantag ma-check up rong buntag sa pag-Abril. Diyos ko Lord. Naman naglang clinic na. Sakit. Check up mas kato. Paano gilid? Pusong dan. Ano sa nakasugod? Naglalawon. Ha? Espatro. Naglalawon. Okay natin? Man. Sekitar minum katulid. Okay. Check na tayo ngayon. Pagkatong dara si mo puson pa. Ning batok sa isang balingkaw. Para urine siya of what? MCI, TBC. Plastic screen. Kaya nakadlaw na yun. So may buhat na yun. Kontraksyon hapon. Ha? Asa ba bumukat? Nasa. Sementara siya ng behibol. Ako yung isa niya to. Patay. Siya yung one unit. Yung ihip. Okay. Okay, Dok. Saan, Dok? Kung ano isang ihi ni Papa Gabriel, guys. Chicken, isang urine. Patikang ka diha. Nay, hinay. Hinay, pasti. So. Chicken, nag-isang kuan, guys, ihi. Burato, Gabriel, dito na. Namis mati. Sakit ka, Jo? Umali ka kasi ng hazer dyan. Kamera ay lang po. Kahit ko pusong. Puti ang gusto? Ikaw ba naman Hindi lang. Kuan og dugo. Mo ihi pa. Pada. nalang siya. Nanagis ang ihi. Ito ihatag. Saya begini. Ha? Ito.
Luto na guys, kuha na ag ihi ni Papa Gabriel and kuha na pa sa dugo para ma-check na gidahang dugo ug ihi. Kikita pa. Guys, amo pangihuwat ag isang result sa isang ihi ug dugo. Udah may daran huwat sa gawas. Masugani kay naapil pa miss. Manakuan pa sa Papa Gabriel check up sa buntag. Kaya gunsa pa rin palis na ginuko sa mga kalangan. Sakit ka, Jo? Mabot na ang buhok pa. Kata nga nag-aso-aso. Hindi, nakatunas yung dugo. Mhm. Hindi, saka mo white blood cells. Napay kanang kagaw sa isang kuan? So, hindi. Muna sure sa yung dugo, saka po yung white blood cells. Hindi ka na siyang white blood. Isang white blood? White blood cells, bali. Sinus infection, kunana. Basta mo taas ag white blood mo na kuan dok. Bali, gagaw. Ginoo ko. Nagsige na sa inom og tubig. Daghan ng tubig. 12 ka baso kada. Sa isa ka adlaw 12 ka baso. Murag di ra magkakaabot 12 ka baso imong imnan. So, ka 1.5 liters na soft drinks. Sudlanan. Sa isa ka adlaw dok na. Why 1.5 at 1 liter pero turo ka botelya. Parang abot daw ako 12 ka baso. Okay. Kapaliw ko na yan to. Okay. So, waling up yung sikta sa Santa Ede. Sige. Okay. Salamat. Muli nami guys. O diyan na ag-resita na rin Papa Gabriel. Tara Miss Bay magkuan. Tapos Bay na tatanawon. A few moments later. Dana Miss Bay guys, mo pa yung pag-abot. Umuinom na sa Papa Gabriel na ni karon na rin dia. Karing paras ngut-ngut. Duwang tubig ya, duwang tubig. Adyo na sa pag... Gahin po yung luto ni. Waday bagong kuan niya. Kaan sa gluto kay... Uinom si Zadari guys, parang ngut-ngut. Kaya kung sakita ka adyo isang kuan. Kaon, irong kuan. Kaon man sa jaghapog saging jan nga rampung tuslo ni just ginamos. Gaway tubig. Muna. Ano motoy naka kuan pa, motoy naka trigger na nas imong kuan kidney. Kani guys, for pain dan sa dia. Daraag. Ha? So arang initaw asli tubig guys, ang giingnan o magdas sa tubig, tapos sa magda. So mo na guys ang ijang resita ni Papa Gabriel. Tubig sa iya be, kami inom sa pa. Kanang para snut-nut. Kana mo im na ron. So guys, mo ni ag recital ni Papa Gabriel. Nada. Tuilas. Doktor Salang ha? Ay. Ha? Jang UTI, sa taas pa dagi jang white blood. Ning mo ining saka. Mo naghapon siguro katong kaon. Tubig niya, Japon. Way tubig hapon sa trabaho ano? Lagi. Guys, nakainom na si Papa Gabriel para ngut-ngut. Mo nag-result sa ijahang dugo ug sa ijang ihi guys kanana. Sa blood na siguro na nimo. Na sa ijang dugo. Then kare sa ijang ihi laboratory urinalysis. Mo lagi. Mo ijang result sa ijang ihi guys kanina. Nga UTI na nagimuhang dugo. Higda maro. Ayos, result sa ijang dugo. Traho. Sandig sa laman, ang sa nakahigda. Sige pa mata, hugot imong tail. Diyan na magata. Ang kaiihi. Nagligis man sa kuwag ihi. Silan. Di na dyan ka magkuwag parat. Mamantikaon. Huwag isa. Pag-iris sa nila, kaya piit na yung sana. Guys, mo ni resita ni Papa Gabriel. Kanina di mabasa. Pastilan. Kanina daw kabuok. Hindi tanawon sa nagisang tambal. Ang karay para ni siya ngut-ngut. Kanina. Muna siya para ni siya ngut-ngut guys. Kanina.
Og ori mau lagi ni Buscopan Plus para na si Jas. Kuan, ngut-ngut for pain. 1 tablet every 4 hours guys basta mo napaag sakit. Kada 4 ka oras basta mo andar ag sakit. Ug karing isa pa. Ito nga andar yung isa pa. Antibiotic ni si Ja kanina. Ngani isang porma. Ano sa guys ag usa kanina. Pang antibacterial nga tambal na. Ano isang imnon kun ka buok guys 14 ka buok ag kinahanglan dani kaning ingani 14 ka buok ag isang ahudton inani. Once a day pano? Adi alas 7 sa buntag ug alas 7 sa gabi isang imnon. Twice a day deni. Buntag o gabi imnon. Ingani guys. Ag karing isa every 4 hours ug mo andar pagsakit. Sa imong kuan. Inom na sa daring para sakit guys dari dia para nget-nget. Sa imo nang kuan urine na imong result sa imong ihi. So kari siya guys ag isang buok dan ni tag 69 kana. So ning palit ko og una-unag duha kay di naman maigugahang daang kwarta kay maro man gadto nabilin sa mong kwarta libo kapin. Og kari pud ning palit pag ko daring duha. So 12 ka buok guys ag kinahanglan namang mapalit dari sa isang paras ngut-ngut and 14 ka buok paras kagaw. So paras isang kagaw isang ihi antibacterial. So 14 ka buok. Nakapalit rami guys og duha-duha. No duha-duha sa ihang napalit kay di naman maigo aghang kwarta. So ano ni ron? Ano ni guys? Ano ni yung paningkamutan nga mandugangan og palit na. So at least na check up na natagaan nagtambal kung di na yung taon mag-agwantas ka sakit para mangluod sa magsigping iteris ka sakit. Kinahanglan sa di mong mainom tubig 12 ka baso sa isa ka adlaw. Pangihi, di pa siya makaihi pa. Sakit ka Jo? Hadek yung patadani wih. Bising inom na hinungkag paras katungkuan, sakit na noon. Bising inom na noon sa paras ngut-ngut ni sakit na noon. Kuto-kuto ni mo? Ha? Tani mo yung sakit tani? Mugnaw man ka pa? Kawai, sa. Hadlok ng putanan ni Zoe. Masakit dani, dali? Dali? Kuto-kuto? Ako. Abay, makapag yung ulo, sir. Maglugaw ko. Para sa mga kuwan. Paitaw eh. Ito, anak ko, ma. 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 Ito, anak ko, lugaw, ma. Asa na na bi hanas papa na bi. Hanas papa na bi ato na bi. Mara ka kaniya si papa. Sang ko ano da meron makasandig ka. Si mo ka nang giinam na allergy man ka ka. Ang sabi mo sa tabi. Sa dari ka. Kamu ka tulit si papaguan. Lingkod. Dato ka ka. Tara ka. Ma. Sama yung pamati. Ma. Pajak mong makukong papagambril. Ang kuko pa dari. Kaya ginawa? Ginawa ka. Pajak mong makuko pa. Sige. Pajak ang kuko. Yung pamati. Kuha makakasambal. Ha? Mising inom si tambal, di naman nung ka. Naglagas man nung ginawa.
Lubog na di. Ini malam makuku ka ng padre. Ang kuku yung nabi. Ang sakit. Ang sakit ka? Kasi inom na hinong siya guys sa paras nut-nut. Hindi na hinong kaginawa. Parang pa, kay balik ito saan. Hmm? Nara ko sa dana guys kaya isa ka ginhawa og magkuan. Isa ka tarong og lingkod. Mag-akbo. Allergy man kakas mong giinom. Kaya man sa maglagas sa ginhawa. May paras kuan, paras ngut-ngut. Sa isang gi. Ako ay mag-uum lang pagtadanin kalaki ha. Nga na pa, bintay yung pamati. Akbo rin sa guys, ang ibutangan kung naglingkuranan dari rin makaakbo. Kalit mo naman ng sakita ha. Ginawa ko Lord. Isa kahigda. Kung ano yung kalit mo ng mga pangbati ah. Ang kalit naman na guys, ganyan alas katros kadlawon, kalit naman din yung ibati. Nagluko gani ha kay pag kuwag itong arang sakita sa kuan ko no, sakita sa kuto-kuto nga pajak mag isang kuko. Ti kuko stiil. Lugaw ko. Saka pa ka maglugaw sa ko pa. Daras pa pag-abral dari guys, nag-akbo. Hindi man sa maka higda og tarong. Pag nga nahinog isang tijan, sige na mag di pa makaihi, wa pa kakaihi pa. Ano pa lagi sa kaihi. Kung tag mauki na ka pa. Kung tag mauki na ka, kay mahadlok tag may pamation. Ginaw ko. Hadlok ka sa ko guys, may pamation. Guys, dami sintir. Pa-admit na sa Papa Gabriel kaya di naman yun sa makayag sakit. Hindi na mag-utang-utang sa sakit. Lispad naman. Huwag pa mis referral dari sintir naman guys. Bati pa so pa. Kuan kay manglispad naman siya sa ining ko sakit. Aron sa gunong sakit at sang dani. Ang dani sa kilid. Ano ko? Diyos ko Lord. Huwag pa mis referral dari sa mga center. Mazo nang di malangan iniguan. Pa-admit. Ganiha pag inom ni Diyas guys sa kapag pag inom ni Diyas para pawas ngut-ngut. Di naman nun sa kaginawa. Hadlok naman nun po sa hugot kuno kadro isang tijan. Ang kapunga. Sa katulid mo lingkod, sige rag-akbo. Akbo radyo siya. Huwag pa mas referral dari. So, Diyos ko Lord.